said you'd come and share all my sorrows. You said you'd be there through all my tomorrows. I came so close to sending you away, but just like you promised, you came there to stay. I just had to pray. Jesus, I come to the water, stand by my side. I know you are thirsty, you won't be denied. I saw every teardrop when darkness falls, and as you remind me that for those tears I died. Jesus, I give you my heart and my soul. I know that without God I'll never be whole. Savior, you open all the right doors, and I thank you and I praise you from those humble shores. Take me, I'm yours. And Jesus, I come to the water, stand by my side. Pero kiksunan, mayong gabi kanatong tanan, no, ninasabta karon diri sa atong tulumanon. Paguting kay sa kamaturan, kumusta kamong tanan? Ato nga mga suking tigpaminaw nga kanunay namati diri sa atong tulumanon magakapaglaom. Mayong gabi kanatong tanan. O sa tanan sa atong mga sponsor, mayong gabi kaninyo og ang uban mayong buntag, uban mayong udto, no? Pero karon gabi gyud sa Hong Kong mga kaigsunan. Kumusta ang ato tanang mga sponsor, sila ni Brother Sir Jonathan, kauban ni Juklan, ni Jiki, kauban usab nila ni Ildefonso, kauban nila ni Ma'am Maria, Ma'am Lini, o Ma'am Alma, o Ma'am Mick, og sa tanan nato nga OFW. Kumusta og mayong gabi kinatong tanan. Og ang Dios naghatag kanato og maayo nga giya kapaglaom. Nakahatag ang Dios nato og paglaom nga matag usa nato higala adunay paglaom, no? Adunay paglaom mga kaigsunan. Mayong gabi Brad Jerry Laig gikan ni Ildefonso Cubel. Oh, mayong gabi inyo dia. Mayong gabi tanan na. Og atong pasalamatan pag-ayo mga kaigsunan ang tanan gyud nato nga mga listeners sa Liti mga kaigsunan, no, nang on air ta mga igsuon sa Maasin every 11 o'clock in the morning, no? Og madunggan media mga kaigsunan diya sa Liti og live sabta sa social media mga kapaglaom. Parenta dre mga higala, ting kumusta taga Cebu? Mayong gabi kayong tanan diya sab sa Bohol. Mayong gabi inyong tanan diya og usab diya sa Negros. Negros Occidental o Negros Oriental o usab diya sa Iloilo mga kapaglaom. Diya usab mga higala sa Southern Liti, sa Liti, no? Og dito kalimtan usab diya sa Bukidnon mga kaigsunan, diri sa Surigao, Sison, Surigao del Norte,
O usab mga kapaglaom diya sa gitawag na Sur, mga igsoon, Cantilan, Madrid, Carmen, o padung na Standag, mga igala, o padung na Davao, Agusan, Bayugan, uban pa diya, padulong na Davao, mga igsunan. Nya palibot, mga igala, padung sa Bukidnon, padung Cagayan de Oro. Naminaw sa mga ato mga 3 media, atong 3 media debaters, o atong team sa 3 media, mga kapaglaom, kauban sab sa atong presidente sab sa kinatibuk-an si Sir Lopris. Kauban sab sa atong mga pastor nga nagpakabana nini nga buluhaton, mga kaigsunan. Pastor Chris Magalaris, Pastor Dingding, agasab Pastor Hamoy, Pastor Kanyiti, og Apolinario, Pastor Apolinario, dili eskapa, mga igsoon Apol. Og sa tanan mga kaigsunan nga nagsuportar nining atong nga tulumanon. Og ngayo ta og dispensa sa tanan atong mga kaigsunan nga usay mamino sa atong signal, mga igala, dili ta dayon makasibya. O usay pod nga mawala wad ang taglod, wala. Luod na gyud, wa na gyud, mga kaigsunan. O sa lang nga atong mga sponsor kanunay, mga sponsor, mga igala, di lang po sila malimot sa pag-sponsor bisag ginagmay pero kanunay, mga kaigsunan. Ato pang Yoko Lugmasa, good evening Brad Jerry, manihapon ta. Ay, lamat kayo diya sa panihapon di. Lamat kayo. Josibel Andrino Alperes Hingpit. Uy, masamang hingpit, kadumdum us Bukidnon, mga kaigsunan. Dito sa Bagor, mga igala, no? Kadingilan Bagor, amot mo ba ni mga hingpit, mga kaigsunan. Mayong gabi, Brad, pakigreet na lang sa akong pamilya Renato. Renato Dukot, Hingpit, mao lagi ni. O at akong anak si Ryan Lloyd Hingpit, amping mo permi, God bless, Brad. Kadumdum po ba ka sa ako dito sa Bagor, dito minasayan, mga kapaglaom. Dito sa Bagor. Amo taga kadangilan mo, Sister Josibel, kay katong ato nga hingpit nga apelyido dito man to sa Bagor, no, sa kadingilan nya Dukot sad, Dukot Hingpit. Siguro kadumdum siguro ka og kila pa edad ka nimo adto. Sa kay kami ni kapaglaom Yoyoy, uban dito Yoyoy Laig, no. Siguro nakadumdum ka dito. Og daghan mo mga kanhi mga bata pa, mga kaigsunan, apan karon apas na sa among edad, mga igala. Wala nga dili na ta makadumdum kaayo sa mga gagmayng bata sa una, mga kapaglaom. Okay. Regards ko diya sa mga hingpit, mga kaigsunan, na Dukot og Hingpit. Nila ni Ryan Lloyd Hingpit, amping mo pirmi, God bless, Brad. Okay, thank you very much. Josibel Adrino Alperes Hingpit. Siguro ang imong bana mo'y hingpit siguro, no? Okay. Salamat kayo sa inyong pagpamati, Sister Josibel. Panayta magkaigsunan, itong gabi-abi sab ang diridapit sa Misamis Occidental, nila ni Brother Yamba, Gilmar Yamba, o usab matindahan family, diya si Jimenez, taga Jimenez, taga sa Panaon, Orokita, Dipulog, Osminya, padulong na dito sa dito padulong na sa Zamboanga del Norte o del Sur, mga kaigsunan. Okay, atong basahon ni. Okay. Kaila kayo akong bana nimo, Brad, ni ako Manila, Brad, paampo ko nga magkalakaw na kupuhon pa Saudi, salamat. Oo. Imo laging bana, no? Imong bana. Imong bana day. Taga Bagor siguro imong bana, taga Bukidnon. Kaila kayo akong bana nimo, Dukot Hingpit, Dodong Hingpit. Si Dudong. Si Dudong day. Dodong Hingpit. Ila ko na kay ang mga hingpit, mga kaigsunan sa Bagor, sa Bukidnon, mga kaigsunan. Kaila ka na ako kay kami mo'y nag-Bible study sa mga hingpit
Ito mga igsuon nga nakakita gani mi sa igsuon siguro ng dodong diri sa SOR mga kaigsuonan sa kaila pa kanako kuya. Wala gyud ko ako to kuya ang imong sugo-sugoon og palit og soft drinks. Ama ba? Nagyud ko kaila taon pero wala taas-taas sa pong edad mga kaigsuonan, no? Taas-taas sa pong edad. Nagtanaw sab karon kay paglaom si Sangay Jerry Bacos. Aron makita mo diri sa screen mga igsoon mo greet lang mo greet ba mo og kining mayong gabi o mo greet mo nga have a nice day. Okay kayo no? Okay kayo mga kaigsoon. Okay. Panayon ta diri mga igala. Elder na pod siya Brad. Okay. Or wala-wala ang atong signal mga kaigsunan. No? Wala-wala ang atong signal. Gilang. Elder na pod siya Brad sa Bagor Church. Bagor lagi. Bagor lagi. Bao ano yung mga Bagor mga kaigsunan sa Bagor. Nasayan media, dugay media. Nasayan ko dia panahon pa ni kauban mi ni Makiputin mga kaigsunan, no? Makiputin. Karon si Makiputin to ana sa gawas nasod sab. Nya aktibo gihapon mga kaigsunan. Sa unang panahon siya mo'y idara na. Pero karon sobra-sobra na nga edad. Kami apas-apas sa pod mga kaigsunan. No, apas-apas sa pod. Elder na day akong amigos Dodong ha. Elder na day. Okay, padayon ta diri mga kapaglaom, mga kaigsunan. Lipay ta nga dunay atong mga igsuon no, mga ato nga mga nawalihan sa maayong balita kapaglaom o karon mga higala nagapadayon sila sa pag-alagad. Abi nako gani dili sila magapadayon mga kaigsunan tungod kay say mga dagkong pagsulay ni abot sa Bagor mga igsuon no. Ni abot sa Bagor apan nakabarog gihapon mga kaigsunan. Nakabarog gihapon. Okay kaayo mga higala. Og atong nga hinumduman mga kapaglaom nga kitang tanan mga kaigsunan magapadayon gayud sa pag-alagad diya kaniya. Ato na ampo si Sir Josibel nga makaadto ka sa Saudi no. Saudi Arabia mga kaigsunan. Og ato nang ikalipay nga sa kanunay magmalampuson uban sa imo nga panimalay. Okay, nang isgutan na to mga kaigsunan pas dili pa magampo sa ta dalaygon mamao na mga Dios. Nagapasalamat usab kami di kanimo nga ikaw nagpakamayo na maayo kanamo kay sa tanang panahon ikaw nagauban kanamo. Salamat o Dios ikaw magadugang sa kaybalog kaalam. Manlangin ni matag usa kanamo. Salamat sa pagtubag uban sa kapasayloan sa among sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga igsunan, naay usa nga atong isgutan kining pagkapinili ug ang pagkapari. Ang pagkapari mga higala kutob lang na kang Ginoong Hesus ug wala na niya ihatag ang iyang pagkapari. Ang gihatag sa Ginoo sumala sa Epeso 4:11 mao na ang pastor, magtutudlo, propeta, ebanghilista, mao na mga kaigsunan, mananambal, mga doktor kana kinahanglan kumpleto. Pasado ba ang Adventista kapag yes, pasado mga kaigsunan. Makapasar mga igsuon, may pastor, may mga doktor, dunay hospital, no? Unya dunay mga ebanghilista, adunay propeta. Ikaw karon nag-angkon nga ikaw may propeta. Nagsalig lang ka mayong ka nga piki man yung propeta. Hinumdumi nga nagingon ang balaang kasulatan sumala sa 1 Juan 4:1-2 tilawan mga kaigsuonan kung iya ba sa Dios o dili ba siya piki. Wala mag-ingon piki ta ng mga propeta. O na mga igsoon na napay panahon mga kapaglaom nga magkabalik makauban nimo ang matuod nga iglesia. Ang matuod nga iglesia mailan nimo sa maayong bunga, mailan nimo sa mga gituman. Ang mga Seventh Adventist wala magtuman sa gikasupak sa Biblia. Nagtuman gayud sumalas Biblia og dili pagbunggo
pagpaluya sa mga tao sa pag-usab sa mga kasuguan sa Ginoo. Wala mga igsoon. Karon unsa may giingon mga kaigsuonan, unsa may giingon higala sa balaang kasulatan mahitungod niini mga kapaglaom. Atong okay niya. Babasa na to mga kaigsunan, no? But you are a chosen people. Unsa kuno ta mga kaigsunan? Mga pinili nga mga katawhan. A royal priesthood. Adunay pagkaharianon niya, pagkasaserdote. Balaan niya nation kon nasod, syudad. Sa gingon sa Pinadeg 7:9, ang nasod mga igsoon na nagpanlakaw. Nasod, nagpasabot tao, mga balaang mga katawhan. God's special position that you may declare the praises of Him who called you out of darkness into His wonderful light. Once you were not a people, but now you are the people of God. Sa una, dili kamo katawhan, apan karon katawhan na kamo sa Dios. Once you had not received mercy, but now, sa una, wala kamo makadawat o grasya, apan karon, you have received mercy. Nakadawat ikaw sa grasya. 1 Peter 2:9-10. Atong nga basahon mga kabaglaom, unsa diri sa King James Version binisaya mga igala para nga matagbaw ta nining Bisaya Brad Jerry kay matupa maninglis murag lisod gunung maninglis. Okay, pabalo makigsunan doon ay maabot na mong debate ni matud pa Father Gitgano. Katulad gyapon nga tema Eucharist nga literal. Paabutan nyo na dire sa YouTube o sa Facebook mga kaigsunan. Kay ato ra nang i-announce mga higalag kanus kay igo pa lang nagkasinabot. Ato pa ng 2018 nga debate apan na wala man sila mo padayon mga igsuon tungod siguro kay doon na sila yung mga activities pero wala naman nagparamdam mo nang karon ako nang gipahibalo o pahimangno nila nga basing nalimot sila ba. Okay, nang unang Pedro 2:9. Matod pa dire apan kamo may usa ka kaliwatan nga pinili ang kahugpungan sa mga harianong saserdote, ang nasod nga balaan, ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios. Aron kamo magkamantala sa kahibulungan mga buhat niya nga nagtawag kaniyo gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Kaniadto kamo dili mga katawhan sa Dios, apan karon mga katawhan na sa Dios. Kaniadto kamo wala pa pagkaluy. Ato pa once you had not received mercy, but now you have received mercy. Kaniadto kamo wala kaluy, walay grasya, apan karon kamo ginakaluy-an na. Mga kapaglaom mga kaigsunan, usay kadako nga pribilehiyo gihatag sa atong Ginoo mga kaigsunan tungod kay kini naghatag kanato og katungod nga mahimo kitang mga anak sa Ginoo. Usa lang ang gipangayo sa Ginoo nga mahimo kang anak. Human mo pagbantay sa mga kasuguan, ay tungod sa moral nga kasuguan, adunay kasuguan ang Dios kapaglaom nga gitawag og health loss. Balaod sa may panglawas, daan na nagipasidan-an sa Ginoo. 2 Corintos 6:17. Matod pa magkaigsunan, ayaw na kamo paghikap og mahugaw panghinangpunon ko kamo. Naunsa day mga kaigsunan, dili nata pahikapon mga kaigsunan sa mga mahugaw. Ipalayo na kita mga kaigsunan, dili na ta magpaduol, dili na magpatintal mga kapaglaom. Ang gingon sa balaang kasulatan,
nga sa 18 karon himuon ko kamong mga anak babae ug lalaki og ako mahimo inyong amahan. Makigsunan kita human sa gitawag mga higala nga mga Kristohanon ang ikaduha gihimo pag yung anak sa Dios. Gihimong anak sa Dios. Mao ni katapusan higala dili lang mga kaigsuonan sa pulong Kristohanon, human sa pagtawag og Kristohanon gitawag na kita og anak sa Dios, babae og lalaki. No? Babae og lalaki mga kapaglaom. Nagtanaw sa karon si Pisil John Musul. Blessed. Thank you very much. Lipay ta makigsunan daghang kay nagatan-aw mga igsuon diri sa atong tulumanon pagutingkay sa kamatuoran. Oh, thank you very much ninyo mga kapaglaom. Bueno, padayon ta diri mga igsunan sa kadaghan sa mga katawhan, milyon, bilyon, diri sa Pilipinas mga igsoon, milyon-milyon na, tibuok kalibutan, bilyon-bilyon ng mga kaigsunan. Di na matabang mga kaigsunan, pinaghana. Ang pangutana mga igala, ang pangutana mga igsoon, ang pangutana nato, pila lang kaha ang naandam sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Pila lang kaha mga kaigsunan. Muna gingon mga igala nga daghang mga katawhan karon nga nagaduha-duha mga kaigalaan. Apan sultian ko kamo. Ayaw pagduha-duha. Tinud-a mga igsuon kung unsa ang gisulti sa Biblia ato gayong tumanon. Usay aduna kitay mga kapakyasan. Usay aduna kitay mga kasub-anan. Matud pa natural na sa taong buhi mga kaigsunan. Bisan pag dili ka mo lagad sa Ginoo, may posibilidad na agyapong kay pagsulay. May posibilidad lutoson gyapon ka. Lutoson ka sa pagkadautan, apan ang iya sa Ginoo lutoson sa pagkamatarong. Maunay nakadiferensya diya mga higala. Lutoson ka sa pagkamatarong, lutoson ka sa gitawag og pagkadautan. Lutos gyapon pero ang pagkadautan mga higala wala na luna dito sa langit. Wala na luna dito sa langit mga kapaglaom. Okay nang minaw ta mga igsunan ha. Minaw sa tag-awit mga higala. Okay, paminaw tong awit. Padayon ta karon taon mga igsoon. Okay.
reason that is so. Pwede magigsunan, Brent Adres sa itong tulumanon, paguting kay kamaturan. Nagtanaw sa garon mga kapaglaom si Jubin Hiril Logrono Curapaw. Mayong gabi, Brad. Mayong gabi sa dingo dia, Brad. Regards ko tanan dia sa tanan na to nga mga kaigsuunan. O Brent Adres gala ng ang nakaayo lang yun sa atong Ginoo higala kay gitagaan ta niya og katungod nga mag-alagad niya. Nakasabuta sa iyang kamatuoran kapag laom. Maora gina sa kapintas nato sa kadautan nato sa unang panahon. Apan na gihimo sa Ginoo mga kaigsunan gikuha ta niya gikan sa mangitngit. Unya gitagaan ta kigayon. Gipasunod ta mga kaigsunan, no? Gipasunod ta mga higala diya sa Ginoo. Ang nagkanindot mga kaigsunan kay ang Ginoo higala mo'y nagpasunod. Gitagaan ta niya og giya. O gitagaan ta niya giya. Sumala sa 1:13. Okay, atong basahon mga kaigsunan. $13.15. Sabi giingon diri higala. Okay. Sumala sa 1:13.15 mga kapaglaom, gitagaan ta niya panag-ingnan, gitagaan ta niya og kining sulundan. Ato bang ni Pablo, ako nagmainawaton kang Kristo, busa magmainawaton sab kamo kanako.
Ang uban mga higala, mangita pa man nga sugoon sila, aya pa sila mutuman. Humana ang sugo, ang ato nila ang pagsunod. Humana gisugo sa iyang katawhan. Kung gusto kang mahimong katawhan, makasunod ka. Pero dili ka gustong mahimong katawhan sa Ginoo, dili ka kasunod. Nya mangita pa man sila nga nabay basa nga adlay pulay gisugo nga dos Kristohanon. Ang Kristohanon dili ba iya sa Dios? Iya sa Dios. Nya nganong mangita pa man tog sugoon ta? Nabi di daghang kay wa gisugo da inyong gibuhat, inyong gituman. Kay Domingo gisugo di po na nga adlay pulay. Gisugo da yung Kristohanon na nga bantayan ninyo ang adlong Domingo kay puli niya sa adlay papulay. Wala oy. Una say mga kaigsunan, maura po'y maigo mga higala ba? Maigo ra pod sa gibato, mabanda ra pod sa tao, mabanda ra pod ngadto sa nagbato mga kaigsunan, no? Nabanda ra pod mga igsoon. Mo na nga ilang ato lang yapon nga tagaan og kining higayon mga kaigsunan kay matud pa ni Apostol Pablo, susiha ang imong kuglingon. 2 Corinto 13:5. Ipasusig yun. Nga naman, kay gusto sa Ginoo higala, 2 Corinto 5:17, pagbag-o. Baghuon ang imong kinabuhi. No? Sa diya nga nasusi nimo nga napakyas ka sa Ginoo, imong revive. Buhion nimo. Pinagi sa Espiritu Santo, giyahan ka sa kamaturan. Unya, matud pa, nabiyaan na nato ang atong mga karaang mga sala, mga kaigsunan. Nabiyaan ang atong mga karaang sala. Muna mga igsuon, muna gusto sa Ginoo, mga higala, nga sa kanunay makahimo kita sa pag-alagad diha kaniya. Oh, diha kaniya mga kaigsunan. O dito kalimta dito ng atong mga higala sa Iligan, no? Kanunay ra ba na silang maminaw mga kaigsunan sa Iligan City mga kaigsunan, no? O Iligan City kay di ako nakadebate sa Church of Christ sa Iligan mga higala. O munay usang akong gi pasalamatan ang tanan niya nagasuportar mga kaigsunan, nagasuportar sa atong nga debate mga igsoon, no? Sa debate mga higala. O nang lipay ta ni anak mga kaigsunan. Sa tanang panahon, gikinahanglan yun na higala nga madasigon ta. Isabwag atong ipahat ngadtos uban nga wala pas kamaturan atong sangyawan mga kaigsunan. Atong sangyawan. Muna mga igsoon, sangyawan yun nato. Atong sultian sila nga mauni ang gisultis Ginoo. Oh? Mauni ang gisultis Ginoo, ato gyud sila nga sangyawan mga kaigsunan. Kay basin no niya kuan ba? Gaingon sila nga wa mong gyud mi kining wa mong gyud mi atiman na. Wala man gyud mi gingon nga gi-Bible studyhan mi, wa man gyud. Wa man gyud. Mo na nga ikaw ako mga higala, gikinahanglan gyud nato mga kaigsunan nga sangyaw gitas may balita. Kanang tanan niya lang gipang issue mga higala may tungod na laging pagtulunan. Unya napay kinataw-an nilang bugal-bugal kayo. Pero ako nakita mga igsoon niya, unsa ka ang ilang pagmahay, no? Unsa ka ilang pagmahay sa katapusang panahon. Pag nahibaluan nila higala nga ang ila deng gipangbuhat mga kaigsoon na sayop. Mao na man unta atong tinuod pero wa gyud ta motuo. Ato pang gikansyawan, ato pang gibugal-bugalan. Ano man kaigsoon no? Pero optimahimo inyo ba na? Pero igo lampod ang mga Adventista nga mosabwag. Gamit ang mga books, mga higala, books gyud sa mga Katoliko para lang unta masabtan nila
nga kana higala ihatag yun sa tanang tao, no? Ihatag yun sa tanang tao. Ila na gyud ang box mga kaigsunan. Wala nga ato na pong iampo mga higala. Iampo na to ang ato nga mga kaigsunan. Hinay Brad. Ang sa Hinay Brad ang awit. Mao ba? Basi pakusgan na ni. 100% naman. Okay. Ano mga kaigsunan, no? Nang putol-putol ng Brad-Jerry. Lagi kining atong gitawag mga higala og signal mga kaigsunan. Murag sad no nang minus na pud ang signal, no. May ilahan man nato kay putol-putol mga kaigsunan. Minus ang signal, no. Wala mga higala. Sige lang Brad, okay lang gyapon. Okay lang gyapon, no. Okay. Okay. Ikaw na mga kaigsunan, kita igo lang tang naghatag nila og kining mga pahimangno. Mga kaigsunan. Atod pa nga sulti lang sila. Gikan sa Jerusalem, padulong sa tanang mga nasod. Mao na usa mga kapaglaom nga gingon niya pahibaw-an lang sila, no? Pahibaluan lang sila kung unsa mga kaigsunan. Mao na mga higala. Sir Igsoon ay mura magputol-putol dire sa atong studio. Balhin ta dire sa atong cellphone mga kaigsunan. Cellphone lang ta. Kay minus kay yung signal mga kapaglaom. Okay. Minus kay excuse me. Okay. Minus kayo. Pero sige lang. Atong tagag-pagtagad mga kaigsunan. Alita cellphone mga higala. Kay putol-putol lagi. Putol-putol. Putol-putol siya mga kaigsunan. Putol-putol siya. Okay, naka-live naman, no? Okay. Balinta mga kaigsunan, no? Balinta sa atong okay na ni mga kaigsunan. Padayon ta dire mga higala. Nagtanaw sa day karon si Florencio Humarito. Hello, mayong gabi kinyong tanan dia. Tanan no to mga kapaglaom. Dire kusog-kusog ni dire wala ni siya ko ano. Ato studio mga igsoon ng atong laptop hinay nga atong signal. Anirata sa atong live mga kaigsunan. Areta sa atong live mga igsoon. Okay, padayon ta dire mga kaigsunan, doon na lang tayo mga 20 minutos. Ayan nato ni kuan mga igsoon. Mahuman ta ni mga igala. Okay. Gihatag na excuse me. Gihatag na sa Ginoo ang tanan. Mga pagtulunan, gihatag na pero gidudahan gyapon mga igsoon, no. Duda gyapon sila igala nga iyara gyapon sudiyo. Gihatag na ang adlay pulay, gihatag na mga pagkaon nga mga mahugaw, gipahibalo na nga dili angay kaunon, pero isandig pa man gyud nila igala nga sa mga Hudiyo ra na. Bantay adlaw ipapahulay mingon sa sinaguga sa Tanas. Ay ta mga kaigsoon, no. Kita mahimo na mga igsoon.
Okay, Alberto Libres, mayong gabi, Kuya Jerry. Okay, may gabi inyo tanan. Oh. Padayon ta diri higala no sa ato diri nga pag-utingkay. Ay dito hinay man kaayo no, hinay kayo ang signal. Dili kay mo sa atong laptop mga kaigsunan. O minus gid kay sanan. Muna nga lipay ta mga higala nga daghan sa atong mga igsuon nga nagpakabana gayud sa buhat sa Ginoo. Aw ba nag-sponsor uban dili kabalo muwali apan sila kugi kaayo sa pag tabang sa buhat sa Ginoo. Daghang kaayo mga natabangan ang uban nato nga mga kaigsunan pagpalambo sa simbahan, pagpanindot sa simbahan og sa pagpalambo sa bulaton sa Ginoo. Daghan ang nawalihan, daghan ang nakaduol sa Ginoo. Uban nag-sponsor sila sa radio, sponsor sila sa social media. Uban nag-sponsor sila aron makahimo og istasyonan. O nakanilain ang mga hiyas sa ato nga mga kaigsunan. Hiyas, mga higala. Okay nang diri mga kaigsunan sa Biblia, sa diha gihatag sa Ginoo ang panag-ingnan. Iyang gibuhat nagsulod sa sinagoga nga matud pa sa Ten Commandments books nga ang pagsimba na Ginoong Hesus dito sinagoga ila gayud nga kustombre, no? Sincero sila nga nagsunod gayud sa nagsimba sa adlaw nga nagsimba sila dito sinagoga sa adlaw nga igpapahuli, adlaw nga Saturday mga igsoon. No? Wala mga higala. Pero sahay, wala lang sila magpakabana ni ana. Wala lang sila magpakabana ni ana. Ambot unsaon ka na lang nato. Ang ato lang mga kapaglawom, igo lang yudtang nagpahibalo kanila. Igo na lang yudtang nga naghatag kanila og pasidaan. Na kung dili gud sila mga kaigsunan, wala tay mahimo ni ana higala. No? Wala tay mahimo ni ana. Ila sabna, pero ang atong lulan mga kaigsunan mao gyud ang paghatag nila og pahimangno. Paghatag nila og mga pahimangno. Okay, diri mga higala, giklaro din sa Mateo 7:21. Nga dili ang tanan nagsultis Ginoo nga Ginoo makasulod sa langit, kundili katulang nagtuman sa kabubuton sa man. Kana giklaro naman gina. Ang imong pangitaon higala mao ra gyud ang unsa may kabubuton sa amahan. Mao ra gyud siya. Wala na gilain mga higala. Unsa may kabubuton sa amahan. Salmo 48. Nagakalipay ako o Diyos sa imong kabubuton nga mao ang kasuguan ni as akong kasing-kasing. Ang kasuguan kapag laom mao day ang kabubuton sa Ginoo. Ang dalan mao gyapon. I am the way, matupad ni Kristo. Sa mang dalan. Salmo 119:1. Magalakaw ikaw sa hingpit sa dalan ni Jehova. Mga igsoon, magalakaw ikaw sa hingpit sa dalan ni Jehova nga mao ang kasuguan. Kasuguan ra gihapon. Broad ba na brad ang kasuguan? Oo. Pero walay lain nga gisulat sa tudlo sa Dios kapag laom. Ten Commandments ra gyud. Wala na. Muna ang Ten Commandments iya gyud ang gisulat sa tudlo. Kabubuton gyud na niya nga iyang gisulat mga higala. Pero makasubo lang nga doon na Ten Commandments ang uban pero inusob mga kaigsunan. Di pang baylo-bayloan ambot ngano man na sila nga nakaako man pud sila mga igsoon. Bisag nahibalo na ang ilang mga Catholic fit defender, nahibalo na mga igsoon sa pagyud niya. Nahibalo na niya. Nagpadayon lang gihapon diya. Ha? Nagpadayon gihapon diya. Muna nga gikinahanglan yun niya. Tanawa lang ha. Kamo na minaw mong yun mo. Inato-ato ran eh. Ang Ten Commandments Biblia, dili na mao ang Ten Commandments sa Katoliko. Wala ba mo mahibulong o kahibalo sa tagna sa Daniel 7:25 nga adunay taong mapasipalahon nga mag-usab sa kasuguan? Naamo na membro sa mga mapasipalahon. How dili man ta manggawas? Nga gisugo man ta, bradriste. Gisugo man gyud ta nga pagawson ta diha. Kay aron dili ta makaambit sa iyang hampak,
Pero ngano mangyud Brad Risti, giklaro man na unta mahigmatan ng mga kaigsunan ang ato nga mga higala nga mga RCC. Ang uban mga matupan ni Ellen G. White, mga igsoon, dunay mga Katoliko mga sincero, matinud-anon diya sa Katoliko. Kuhaon na sa Ginoo, ibutang sa usa ka turil mga kaigsunan. Ibutang sa usa ka turil, usa na lang ang atong turil, usa na lang mga igsoon. Di ba kabalaka mga kaigsunan? No? Di ta mabalaka higala tungod kay ang Ginoo mga kaigsunan naghatag nato og higayon. O bitaw ako magtuog yun, yung Adventista ko. Sa tinuod lang mga kaigsunan. Kisa mo magtuo nga wala hubog ta, hinagarilyo ta, unya mauna may nabarkada, butangiro diha. Kisa may magtuo na ako mga kauban na yung mga gani nga, uy, Adventista ka. Romano Katoliko mga kaigsunan. Kung gusto mo nga makahatag mo og mensahe sa inyong mga sakop, tudluan ninyo ang pag-undang sa mga bisyo. Nya pangutana Brad Jerry, ang nagwali kay di man gani pud mo undang, pamatuod man gani nga pwedeng mo inom. Wala tay mahimo dia. Unsaon nimo pagtudlo nga mismo ikaw tudloanan sad wala gid. Mo na nga tawag gid na siya babaeng bigaon. Ngano man nagpatuyang sa kalibutan. Ang bigaon higala dili na literal nga bigaon na nagbiga-biga kundi ang pulong bigaon nagsimbag Diyos, ang pulong bigaon nagpatuyang sa kalibutan. Nagpatuyang sa kalibutan. Mayong gabi, pag-utingkay sa kamaturan. God bless. Thank you very much. Thank you. Thank you mga kaigsunan. Yan ni Ragyod, wa nagilain Brad Risti, Carolino. Ikaw kay nagtanaw man ka, akong tambag nimo, imo lang usisahon ang imong kaugalingon. 2 Corinto 13:5, imong susihon kung angayan na bagka nga dalog langit. Kaya basi gunahuna ra nato, may kay mo dipinsang uban mga igsoon, may mo debate. Pero ang iyang kaugalingon wala pa mabag-o diya sa Ginoo. Maura gihapon mga kaigsunan. Nagtuo sila nga abilidad mga kaigsunan may makapaluwas sa tao. Bisa kung sa pa nimo kamay mo debate. Bisa kung sa pa kamay mo debate. Unya wala ka magkinabuhi diya sa Ginoo. Wala ka diya patuyang kas kalibutan ug wa kay kausaban. Useless lang gyapon mga kaigsunan. Useless lang gyapon. Muna nga kung tambag ninyo mga RCC ubang pang mga reliyon, susyagyo ninyo pag-ayo. Tilawin ninyo ang espiritu sa mga Adventista og tinuod bagyan. Ellen G. White, imong testingan nga kung bakakon ba siya og dili. Ano na? I-try nimo mga kaigsunan. Dili kay ditso lang taghukom. Unya ka nung matinuod. May ka nga, tinuod man ito. Wag yung kumaka. Wala kay close-minded naman ka. Wala na yun. Wala na. Muna nga mga kaigsunan, salamatan na to ang tanan. Uban na to nga mga kaigsunan, uban rin, dili man mga SDA, di man mga Adventista. Pasensya lang mo mga igsoon kung kining mensahe mura sakit sa inyo, pero mao gina ang reality. Reality mga igsoon. Mao gina ang tinuod gayud nga kinahanglan tambagan, pahimangnuan, nga ayaw na pagpatuyang sa kalibutan kay ang atong kalibutan karon nagtug-an na nga hapit na siya mobalik mga kaigsunan. Hapit na siya mobalik. Bueno, igsoon, wala mo kitay kong panahon. Salamat sa inyong pagpakiguban o manghinaot ko nga paminaw gid mo sa kanunay. Ato pa ni Yokulog mas maayo mo debit Brad Jerry pero di ka mao mo Bible study. Okay. Diego Baldomero, mayang gabi Brad Jerry. God bless sa imong programa pag-utingkay sa kamaturan. Ampo ay lang ta Brad Diego, no?
Magampo ay lantan ni katapusang adlaw nga magmalampuson ta nga mismo atong panimalay nga maandam matago diya sa Ginoo kay way lain higala ang way lain yun mao ra gyud ang pagduol sa Ginoo, pagdawat sa Ginoo. Sumala sa Roma 8:1, walay mawala, walay may tabo nimo, way kalaglagan kung naa si Kristo nimo. Apan kung mubiya na ka ni Kristo, tagak mga kaigsunan. Mao na nga atong saligan, Bro Jigo, mao ra gyud ang atong Ginoo. Wala na, di na ta magsalig sa atong kauglingon. Kinsa mong gudtang atong kauglingon atong saligan higala, walay lain. Si Ginoong Hesukristo ang atong saligan. Maigsoon mag-ampo ta. Sa dili pa si G. Mart Lusa. Good evening, Brad. Ulahi mga brad. Okay. Daghang salamat o Diyos sa imong kaayo, sa imong pagpakiguban ka namo. O salamat kayo sa imong paghatag ka namong panahon alang sa pagpamalandong. Panalangin ni ang tanan namo nga mga suki nga tigpaminaw, mga viewers o sa among mga sponsor. Tanan namo mga sponsor. Salamat o Diyos pagtubag. Alauman na mo ni bas kapasiluan sa lasa ngalan ni Jesus. Amen. Maigsoon na nagiti panon. Salamat sa inyong pagpakiguban. Manginaot ko nga ang Diyos magapanalangin o magahatag ka nato og dugang pa nga mahing panglawas. Ako mag-ingon wala kita mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan kundi pagdapig sa kamaturan. Thank you very much. Og maayong gabi kanatong tanan.
once nga ang imong mga tubag dili ka kapasar nga gipatay gid nimo siya nga tinuyuan kanang nayuban dagan na dito kay nagtago ka nang gitawag na siya mga fugitive o mga kanang kasi to nga kriminal mga bandido lanagan ba nga nakapatay karon pag once nga madiskubrihan ka sa high place nga criminal gid ka ang buhaton sa high place gapuson ka dito batuon ka dito na mahimo din ng City of Redwood nga City of One death sentence sa mga tao nga panjid siya tao kanabit na nag-atraso gyud pero kung makapatay ka nga wala mo tuyo mudagan ganing mga lugar pasayloon ka sa high priest nga high priest ipataylo ka pero na kondisyon dili ka pwede mo gawas sa City of Redwood magsilbi ka sa kuha silbi ang imo bitang amigo dito nga moy gasilbi mo katong high priest ang imo buhaton mo serbisyo kaniya nga walay kondisyon so katong mga kriminal nga nana dito sa sa City of Redwood kung ang iyang pagkapatay dili tinuyuan ang iyang privilege day mag-serve siya sa simbahan sa temple o sa sanctuary ang imong amo ang high priest unya kanasa man ka mahimong gawas nun sa dihang mamatay ang high priest ang imong tala mapasaylo unsa may indikasyon na mga kaigsunan pagbasa kita hila ito nadungog na ko ning wali last year tingnan naman ang akong namatay kumon makamatay mga ano ba ang Pino Kaya pagkamatay, sala na para tayo po nga hindi tadi ani nga misahe no ang una-una lang nako kung sa Hudyo ni nga misahe nganong makarelate man ta nakarelate ko magaigsunan ngano man ama ko nahimo pud nga di Mayo pareho ra sa isyu hindi man ako kay wa man ako natuywa nya kato isa pud nga kaso nako nga nanguyap ko mo nang napo koy bitterness pud kay nanguyap ko anak sa elder sugo sige butan man kanya paglikod na ako magaigsunan gidaot ko wala pagpanguyab na ko siyang anak kay kato ding anak kay uli ka ihar dito nila yatati siya sa kasing-kasing ang pangutan na nakapatay ba ko ato o kuan mo na nakahanap ko ba good ako ato ako inungdan jud kay ang isa ka miyembro sa iglesia dito lugaran niya ingon man nga la kuya ayaw panguyabin na yung anak kay nadamguhan ako mamatay ang papa di man siguro sala magaigsunan manguyab single siya nakasinabot ni inibalan ako gitapis kasing-kasing kay wala day gusto sa kuha so nakaingon ko nga ang gyapon to dinod na patay nga tinuyuan ko nga basta lang pasun o karon basta bagay na okay dito sa kanal ko man ang mga pangalan siyudad tungkol tayo mga meaning ang meaning aning kaning Gulan sa history mga kaigsunan grabing gubat na itabuan ng Gulan Heights kaya nga naman ang kalaban nila di perme mga Syrian o mga Iraqi ngadtong 1949 o 1978 o 1960s si 64 na naitabo di ang pinakamadugo nga gubat gitawag og the Battle of Yom Kippur kada Yom Kippur kung sa Diyo Atonement na siya naitabo to October 22, 19